Duhan eh. Alright. Ay, sarap. Andre, lingkod sa. Lingkod sa, nay. Dali. Ano? Ah. Lingkod sa. Mayong hapon naman, nay. May hapon po. Ay, sino mong dagan? Unsa man imong ipamati? Na ako likod, ako batang. Sakit? Oh, masakit sa dito. Sakit likod, batang, Batang. kanang baga. Oh, likod po. Dire, hawak, dire. Hawak po. Sakit pod? Oo. Unsa pa? Ano rin, ako ubo, dugay na kain eh. Pila naman kadlaw imong ubo? Ay, August lang. Doktor po ng August niya. Ubo lang niya po ko. Hindi wala niya. Wala gyapon. Nahilot na ta ka no? Kapay. Karon pagyot? Asa mga nakabalo sa kuha mo Dito naghilot? akong silingan. Ayos pa ka dito. Kaya ka na yung ubo, dugay na kain na ba? Oh, Silingan na mo siya sa. Silingan na mo. Pero sa takot sa mama. tungba pong balay. Iyoy. Nami sa. Wakong balay. Nami sa. Pero ang nag-ingon sa imo ha, Ito akong silingan nga. Dili ito wakong balay. Silingan na mo siya. dual ra. Oo. Nahilot na daw. Ayun ito siya. Katong kita ganin sa kilid ganin kasi katong PCL. Hinduol sa inyo. Kita katong PCL. Iyang asawa nahilot nako. Wala. Dili mo. PCL oy. Nay PCL na si Layo. Sa muaw. PCL. wala PCL sa inyo day. Wala. Mo ba? Sige. Ayun silingan may nag-ingon si Muha. Sige. So ang pinakakuan dyan ni Moron, yung tail, wala sakit. Tail, bagtag, Magkuhan ko mong lakaw. Hinahinay ko mong lakaw. Di na kay kapas-pas. di na po kakapas. Pilay pangidaron ni Moron ay? Si Bintito. 72, mag 73. Karong kuhan. Karong January. January, mag 73. Ay, happy birthday di ay advance. Yan, happy birthday advance din ni nanay kay mag 73 na si nanay. Karong January, Basta January kay. basta January. Si Bin. Ha? Last month ko. Si Binti ka. Ito karong lana. Oh, O si Binti. Friend ko. 73 karong January, pero wa pa mabalik ka na sa pizza. Ah. Basta. Basta January. Sa 13. Pizza 13. Si Bintito. Ang akong ugangan, mama sa akong asawa, mag 70 karong January. 16. 70 yung edad. May ito, hindi pa kayo tigulang. Tigulang lang po eh. Ito, Ha? ibati eh. Kuhan yun ako. Kuhan kayo. Ang ibati. Sige, so ang balay nimo dire sa Tapa din na gwapo. At bang sa Datok na ba na, di ba? Datok na no? Di At pa. layo ang datok. Unsa na, unsa yung address niyo ano? Kasihan na diya. Akasiano? Ayan guys, so shout out sa taga Akasyahan, Digo City. Ayan. Hello guys, shout out sa inyo tanan. No, Digos, this is Eric Hilot guys. Welcome to my channel, Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan guys, so nadiri si nanay, 73 years old pohon. No, nga ato ang tabangan nga kay sakit na gyud ang baga, likod, hawak, tuhod, basta sakit tanan mga kalawasan. Ato tabangan na maayo. Inubanan sa pag-ampo sa Ginoo no, kay di man makaya og gitara gyud. Wa may lain mo tabang sa tuwa. So ang Ginoo ra gyud no. Ano lang, so of course ako mga viewers nga nagatan-aw sa ko kanunay, naga-subscribe, walang sawang nanood sa akin. Maraming salamat sa mga nag-like, nag-share. Maraming salamat sa inyo nga guys. So kung mga viewers na hapit na gyud, gamay na lang 1,500. Hapit na gyud, gamay na lang kulang guys. Mura og 30 na lang ka-subscriber kulang. Mahimo na kong 1,000, maabot na kong 1,500 subscribers. Thank you so much guys. Sa mga wala pa ka-subscribe, please subscribe, like and share. Of course ako ang mga viewers outside the Philippines, thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention Singapore, Malaysia, India, Indonesia, of course ang Pilipinas. Maraming salamat. So number 1 ako pasalamatan ang Digo City, Davao del Sur. Yan. Maraming salamat sa mga suki, no? God bless sa inyo.
Ayan. So maghilot ako guys. So tanatan-on lang ta. So shout out sa taga Digos City. Ayan. Hindi ka nagdalag malong na, aw ka ng medyas, jacket. Wala. Ay, kan malong lumiingon sa bata. At pagdili na. Ya malong mo pagdili kang malong. Mamaya. Asa ka daw tagamay na. Mana ko na. Asa ka na gamay ha. Sige to. Butang na. Tama na. Yang kamot to, kamot. Yan na. Yan na ang kamot. Yan na ang isa. Ang isa po. Anak po, dua. Dua, na. So, magisuran dito. So, Sura eh. ano nga, anak kulog-kulog. Baka ito para sa una ba, makulog. Dito daling ispikas. Na. Dani, irog dani. Kani lang. Up, kana. Sige. Kana, okay na kana. Okay na? Sige, kamang sugod na ta. Wala manawag bang amintal? Ubus na ito na ha. Ano lang, ano lang. Okay. Balik ito. Luto. Grabe, panungot mo na eh. Panungot mo na eh. Sige, tinod pangalan mo? Lucia. Ha? Lucia. Lucia. Gusto mo nagato di mo dire? Ako bata na rin ka dami mo. Nagpapin mo ako. Pagdingan. Pero wala kang kasabay pa ganina. Wala. Siya pa lang.
Ano lang, relax lang. Nabaguan ka, nabaguan. Sige lang, hindi kulob-kulob lang. Balhin lang imong ulo ha, kung sakitan ka, balhin-balhin lang. Para dili sakit ang liog. Ano pa ba na tatay? Nanay, nabiyuda naman po. Nabiyuda na di ay. Paano tuloy ko na? Pila na katuig? 20 na. Kadugay na di? Balik na tong kamot na. Asa na? Adi, kane. Di, anak lang, kane. Ani anak to. Na, yan. Okay? Okay ra? Kunti lang sakit ha, para ato reducean. Buto na. Sana, sakit niya. Gamay. Sakit? Ilang. Ato na palayaso ng mga sakit. Kaning kamot be. Ilan yung order manok pa? Isa ka manok o isa ka limpot. Pagkain mo karot ng manok. Ang kamera ka ang lablabay. Kamera ng Alvin ngaon. Kung ba kung gikaon? Limpo. Limpo lang kay crispy kailan limpo ba? Iyan eh. Ilaw yung limpo. Lamian ko. Limpo. Ha? Hapit ang gumahurot ang limpo, umay naman ka ano. At tinidor, mo. Grabe naman. Sabi panohotin mo eh. Ano, ilan sa mag-electric fan? Ha? Wala may electric fan sa buwan. Kuha ni siya, singot ugan eh. Kaya na masingot ka, yung maugan, ano siya. Mapasagdan lang. Kamu. Hindi mo mag-electric fan. Pagtibog na ako sa likod.
Hello, may hapon. Eric Hilot, sir. Ah. Asa dapit, sir? Ulan sa 71, mabuhay. Asa dapit na sa highway? Wala kabot sa Dasorito. Yan gamay sa Dasorito. Kadang among home service sir, there is Digos 500 niya. Anak ka man diya niya, mutubig pa, murag dako-dako gid sir. Mabuhay daw pa. Sulod ba dili na? Musulod pa sir, kay bugat dili. Gikan sa highway dili na. Highway ra gyud. Pwede ra diya 1,000 sir. Pwede ra diya 1,000. 1,000 sir. 1,000. Hello. Hello sir. Tungkot man. Sabi na. Wala ta matawag ma'am. Sana. Looks kalibot. Nahala na sa Dasorito gamit. Na highway ra. Kuratan, ano? Sekalibo. Mabuhay. Unahan gamay sa Dasorito. Ha?
ako kay gastong drop ko eh. Bigla gastong ano, Okay. drop. Hindi. Hindi ako ganyan ako. I-box siya sa kuan. Private. I-process na po, bayad na po. Ah, nakulat na po pila ka. 15 days. Hindi. Ano lang po? Ano ka, di man ta kontra. Aw, tingnan niyo na lang ito. Punta-punta na lang. Hindi niya. Ito na po ito. Ano? Ano lang, wala mo. Hindi yung data. Ha? Hindi yung data. Asa? Asa? Nagamot ko. Bakit sa? Tagaan na agad. Mainit agad. Okay. Nagamot. Ah, grabe. Ilan ba naman sa bayaan? 1,000. Napindi-pindi ko. Ganyan ko. Next year rin niya. Yearly mo na. Tawag na lang siya. Hello guys. Uy, pasimus nanay. Uy, pasimus kusog nay. Ah, Uy, pasimus kusog. ano, wala pa ka nang, ay, sakit ako sa ilong niya. Huwag mo kasi pipigilot lagi. Abot na ako. Sakit na May sa control uban. ako eh. Kita naman sa control ako. Merry Christmas! Ito nanay. Ha? Pasko na, kasi na kayo ng masko. Kinaskuhan ako nay. Okay, bayad lang ko. Ah, bayad lang. Okay, okay. Di nanday kasi mo silingan di ay. Ano pahilot na siya niya? Kaya pahilot pa ka dito. Ano ma? Panay mo. Kasi mo. Kaya bubo. Hmm. Ano yung wala rin o ubuin. Na doktor na kuha itong ubo. Yanam lang yapon. Wagin mo wala. Lahat, sige, putin na ko tambal ininom. Wag yapon. Na lang yapon.
pneumonia mo gud kung kuan. Ayuhan ta. Buka ko. Sino ni? Agit gamay. Magpa-studio ni Ugma ma'am, magpalimit ako ka mama. Lahi na po number. Juan Digos. Ito oras. Oh, ano? Mana mo dili. Ayun, siguro alas 8, bisig din nakapas. Dura man na mabuhay pa. O kasunada ka sa'yo, kamugikan na sa'yo, apas ka, oy. Dura na mabuhay. Street ang hindalan. Alas 7. Para sa oras na hindi umabot. Na, sa 21. 30 minutes, 15 minutes, wala na diya. Dugay mo ako to. Nanay po. Lagi lang kayo yung good. Oh, Pero yung nanay mo kalauna, naabot na tayo ng kalauna. Kita naging alaw na ba? Daya mo. Daya mo na. Hindi na dito, nabalik lang launa, kaya napagbilakaw. Yeah. karkaram to kung bata niya. Ano na? Ako na. Nauna na. Oo. Ano na? Abot ko, kadi ay. Wala pa ang Ikaw. wala pa. Nabisi ang tao na yun. Na may usahay mabisi na yun. Indot. Namag yung mga paano to? Transaction, ginagmay. Na. O yan na lang kabaga. O, panana. Ay, come on. Alingi to the speakers na eh. O na, o kamot mo. Ana. Okay. O na, relax lang, relax. Relax. Nakakamit ko ba? Ako lang po ninyo. Nagto tamang. Kaya katao dyan. Wadyo ko'y batasan. Wadyo ko'y batasan. Wadyo ko mungag. Namo ko sa sulod na. Nagkauntan. Gutom lang yung dyan. Wala yung pangagda. Ano lang yun. Ano lang yun. Asa mo naglukat sa ibidula pag wala nang naglukin? Magkunaw tanan. Wala naman tanan ang mga daan. Puwira na sa pulis. Dito na pagka mag-inyo ang kuan. Ang magbayat eh. Ang nangalan. Oh. Sulita. Oh, dito. Gyapon. Ah. Ito rin tayo ng ito ko. Sabay ito. Tanang ko lang. Nasigaw. Okay, ito pa akong suga. Hindi ko ano. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Ikot mo. Kasi, Dua ka malong. banda. Dapat kataw. Kami mo ni. Karon ng ugma, ma'am, walay ligo. Ha?
Hindi ko maghilot, karon ako wala kita ligo ha. Okay ra magkagoy ligo. Hindi ko na nila. Ah, maayo. Wa magay masuko di ka ligo. Wala na ka. Wala na. Wala na. Wala na. May gawa ka maghiminyo kusam. Sampo na. So okay. Bukang tagwaw. Naagi na ka, usap gyapon ka. Lagi ka na eh. Nakay uban, usap lang gyapon. Wala tagbaw. Ni usab man sila kay Wala tagbaw. Takbo. Lang uwag. pilay anak nimo nay. Kuan. Pa. Upat. Tagbaw na yun eh. Tagbaw na binantay. Lagi. Uban, usap lang gyapon. Kamo lagi upan lagi nay nga 50 edad maminyo pa man. Uwagan pa na eh. Ha? Uwagan pa na. Okay. Jadi na may uwagan ko. Bago pa kami, wala. Hindi ano po. Bago pagi kan? Gaan. Ano po. Nakatagpaw ba? Bisa sa akin na. Ha? Mga nakatagpaw ba? Wag yun mo. Ano? Wala. Tagbaw sa uwag na yun. Ano yun? Nag-iuban. Uminya tayo. Maminyo dayon. Upay tuig. Tuwid ninyo tayo. Yang upan lagi nga. Maminyo o kaduha. Katulo. Ah, yan. Ulo dani mo niya, distrika. Mana lang, oh. Kaning kamot. Ganahan ko na siya. Benis na nagapon sila dito. Ha? Benis na nagapon dito. Huwag ka na, Jupi. Benis na messenger. Ano, Jetson? Unsa tayo ko ni Amy, Juan? Sa liling? Hello, Job! Sa kuan, mag-pilot si Noli karong Sabado. Ha? Oo niya. Oo niya. Ang sunod semana, dili lang karong Bernes. Sige, abi na kung kuan ba kay Bernes unta to kay mo lakaw mig Sabado. Sige Jot, salamat. Salamat Jot. Hindi daw. I-check up pa daw nila Sabado. Check up nila, bati ako guys.
Ay, ayang tayang. Sige, may promo code Lagma. 148. 148. Kasi 148. May delivery. Saan na? May delivery. Black Forest. Saan na? December 1 to 8. 10. Log 600. 600 na lang. Yes. Ay, saan na eh? So muna ito kayo makita sa video. Kaya gamay. Up na. Right. Bit gamay. Tigong ko na. So, ayun pa. Ano na? Kalohin. Ano? Hello, David. Sansino. Kaya pa ni tatay, natigong na no? Kaya pa niyang kulog. Okay. Sakit gamay? Ano ka may delivery? Nga, di ba nagkulog, nagkuhan sa bado ko. Ang tagamay. Oh, high blood ko po. High blood, pilaman. Idat. Pinay pilaman ito. Ha? Ay, sa'yo mo, pati 180, 140, 150. Ano nang ba pababaon mo na to 160? Ayun, Ha? Isa? ayun, pre. Dili na yung pababa? Karoon, niubos na. Ah, ubos na oh. Ano di man ka gusto mo 160? Eh, taas ka na, lipo ko, ano tanay? Ah, pila, 140, 140. Karoon, pa 20 ko. Ano to, 120. 120. Ah, normal ah. Okay na na. Nagparo ka ng nanggunin ka nga. Hmm. Kan, high blood. Ah, mayo. Ano sa may maintain mo? Ay, may kardis to. Ha? Kardis. May cardis? Oh, okay. Kapila isa. Okay. Kapila may isa. Okay. Ay, magandang ko. Hmm. High blood, yung pa rin, kaliwa. High blood? Hindi na kung kanang high blood, kanang para nang wisod, mga high blood. Papa, high blood ba to? Paano mo, nirita mo yung high blood? Ah, kwanto ninyo. Ano, gamin na. Kuwan, kaliwa. Ayun, maintain na yung high blood. Yung mga anak, ay, medicine na. Wala mo nag-out mo ng password dito at yung password. Ano naman? Wala lang po at yung password. Pero wala lang. Wala lang sa wala ko ng password at yung password. Karoon ng password ko. Pwede mong guta manguan ko, wala ka man na siya. Basta nang... Ano di bugas mga anak mo? Bugas pa bugas. Palit ko fluorescent ron sa kwan. Itong gamay nga fluorescent. Sa Unicity. Ito bitong saksak lang nila. Palit ko. Butan ako dito. Asa, asa, asa. Ha? Kung saksak yung skillet.
Itong ingon na ba nga, fluorescent na ang uso ron nga, dito na saksak. Sakit na. Hindi gamit pa rin ito. Hindi gamit pa rin ito. Hindi na siya, lead man. Lead man siya, dili man sa fluorescent nga. Nga ano eh, lead ba lead? Parang ko daan lead man eh. Kung naging anak ganit, kita anak oh. Kanang pulis? Oo. Pinakaguangan ako na eh. Sa Abad Santos. Ayo. Ah. Hindi ka nanay kay anak pulis. Wala yung anak niyo. Tulo. Ang tao ka na ako. Yun nga. Wala naman. Si Ate. Diyan kayo sunod. Lang Saan? cellphone dahil pa. Ang sunod. Yan sunod. Dili. Cellphone. Cellphone lagi daw. 645 nung. Mana mana.
Mamatang ang kuha, katong ano siya nga sir. Sabihan na nga sir, wala din iba. At saha sir. Mukha na, daghan na yung ano sir. Kabalo mabit, Shopee bili. Hindi sa Shopee. Kung Shopee ni amo ginilahos. Biyarin ni Shopee ni. Hindi Shopee. Sakit gamay? Balik na 645 pa na parehas na. Dapat yung mo-delivery sa ka-VJ, ma'am. 599. Ha? Kung mo-deliver to, yun na sir. Bayaran naman ni sir sa cellphone, yun sa sulod. Di ko pwede, every po. Dili. Kanang delivery bitaw? Mm. Ngayon kaya pag sulod, ano ron kay Piki, maniwan, cellphone sulod. Na, Nanaramang mga, kuhan, so kanang kissing. Yung 600. ayun, pagbayad. Sayang. Muna, kato na hindi deliver sa Madre, yung isa na, iuli na lang. I-cancel na lang sir, i-text, cancel. Kailan na ito ni ablihan, ha? Ang gapon di ba? Kagaan na niyo, kabukat na ng cellphone. Bukat mo ng cellphone. Nawag ka? Sakit nga man? Yan, pero maayo ko po. Yun yung sakita. Sakit po yung mga baga. Sabi mo kayo, Likod lang, likod. likod lang hawak. Ayaw naman to. Kaliyan tao. Huwag niya. Dibate niya. Suga lang yun. Wala na yung batang ang may din. Nakoy kinamanghuran, Jis. Mangpungsik. Bahay lang yun pa. Gwapo gyapon. Pulos gwapo kong anak. Walay gwapa.
anak nila basta mga gwapo ng kwan. Ha? Pamilya. Ayan. Anak nila. Oo, anak-anak mo. Anak, nangiwat ko. Yung mga puros laki. Laki, siya, ako ba, sorry, laki, abay. Sari ba yun? Oo. Diyan tayo, ikaw pat. Ira gamay. Magwangan to. Oh, mira na. Ira ka na. Magwangan Kapagyan. to. Oh, piya. Bae. Kaya na magwangan, lak, babae. Mm, Yan, sunod na tanan, puros na kuhan. laki. Kuha, puros man kuhan. Hindi niya na po. Wala na nagi kuhan na, kaya. Inatam, inatam ngitag kaupat, kaya labas yung laki gyapon. Pagpuntas ginoo, hindi yatan. Maong di. Anak na lang isa mo ay kuan, kanang yung pamilya, kanang Hmm? mag-umsi ang isa. Ang sanay, Ang yung pamilya, isa kanak na isa. ang eskwela, Ah, duha. ano anak na. Sikat gamay. Mm. Ang gamay. Eh, sakit gamay na. Guanta ito. Ano ba? Ina kang medikap. Ha? Ina kang medikap. Maligyan na ako. Kalau mag-save-save din taga, ang siya nasakyan na. Miniban. Namoy ban? Kanang gagmay ba daw? Oo. Maro na itong ban na. Driver mo. Oo. Tapos naman na. Di pa. Sige. Up na. Ilang katuloy yung gilot ninyo? Hmm? Ilang katuloy? Juan, nagsugod ko diri 2019.